Pamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw, Hulyo 22, 2025. Nganong gamay raman ang naghisgot sa kaisog nga gikinahanglan aron pangitaon si Hesus sa atong labing ngit-ngit nga mga gutlo. Nganong gamay raman ang naghisgot sa pagtuo nga nagpugong kang Maria Magdalena nga maghulat sa lubnganan. Atong diskubrihon kung unsa ang kahulugan sa iyang istorya alang kanato karon. Sayo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, miadto si Maria Magdalena sa lubnganan ug nakita niya nga naligid na ang bato. Mikusog ang iyang kasing-kasing sa kalibog. Asa si Hesus? Mihilak siya. Naghuna-huna kung nawala na ba ang tanang paglaom. Apan sa iyang mga luha, wala siyang undang. Nagpabilin siya, nangita siya. Ug unya sa tanaman, gitawag ni Hesus ang iyang ngalan, Maria. Nianang gutlua, nausab ang tanan. Nakaila siya kaniya, buhi, ug puno sa gugma. Midagan si Maria aron ipaambit ang maayong balita. Nakita ko ang Ginoo. Kini nga istorya hinay nga nagpahinumdom kanato. Bisan kung gibati nato nga nag-inusara o dili sigurado, si Hesus makigtagbo kanato sa atong pagpangita. Nahibalaan niya ang atong mga ngalan o gibag-o niya ang atong kasubo ngadto sa paglaom. Karon pagahin og hilom nga higayon sa pagpaminaw, basin gitawag kausab niya. Himua nga imong pagtuo ang mugiya kanimo, sama kang Maria, aron madiskubrihan ang kalipay sa pikas bahin sa kasubo.